kabasayan yan. Saniya na sa ng inyong maanyag na half Filipino, half Filipina nga hikalat, chule na balileng, super kalamisyang bayhana. And welcome back to my self-vlog channel! Lain nga video na sad ang inyong makita karon, and in today's video mag-food trip ta karon kauban ang mga sosyalerang gala. One way of showing love to yourself is to eat delicious food. Kay it nourishes not only your body but also your mind and your heart. If you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button ug ang notification bell para ma-update ka sa akong mga latest videos. Nakita karon sa Mitch Bros Siomai, ramen inato o rice meal sa Mighty Padilla para i-try ang ilang mga pagkain. Sa mga food nga ilang i-offer diri kay ang miso ramen. So man siya. Kita man ba? Struggle is real. Sa mga food nga ilang i-offer sa ilang mga customers, mao ang miso ramen. Let's try. So, magpagpaat na feeling expert sa chopstick, no? Try this one, Julina. Seafood na siya ramen. Seafood ramen na siya. We also have seafood ramen. Ano siya mga pasayan niya. So, for sure, nadiri ang akong sister na pilgrim sa atong tilawan ang ilang sabaw. Paano ba dyan siya? Seafood ba dyan? Ano siya? Jump. Where siya decent top ramen. Ato sa tilawan ng ilang kimchi ramen. So ato i-try kung hang ba dyan siya, mga pasayan din. Ano yun, mas mais. Ito ramen. Halang siya. Pero among the three, kanya kong ganahan ang kimchi. Kimchi ramen. Ako seafood sa doy. Sa seafood sa doy. Kapi man ni doy. Sa mga niya ang ilang bitawag nga lamoy. Sa uban pa niya siya lamaw. Ano siya, combination of siomai, nadiri ang sauce, naikuan crush, chicharon, o hard-boiled egg. Sumura siya o bibimbap style. So, kinahanglan siya i-mix. Bibimbap style. Ang ilang lamoy, kahit tag 45 pesos sa mga kasayan naman. So, affordable kaayon, no? Tapos, ang ilang miso ramen, kahit tag 69. Tapos, ang kimchi ramen o ang seafood ramen, kahit tag 59 pesos siya. So, affordable kaya. Kaya na kayo sa budget.
gusto, madam? Ang seafood ramen. Why? Ngano ka naman? Ganahan. Mo ha? Madam Chai? Sushi, ang lamoy. Lamoy. Mali sa kayo, makabayad. Kaya barato, rather than sulit. Gusto ramen akong ganahan. Kaya ngano ka? Insakto og balansi ang lasa. Labi aoy. Kimchi ako. Ngano kimchi mo? Labi man siya, bro, siya good Hintay mo ha. Lamoy. Lamoy. Siya ay Lamoy. lagi diri tanan ang iyang mga ingredients na akong ganahan. Sama sa? Sama sa silihang, sili, Kimchi ginyo, niya og lamoy. carrots, pichay. Sili dako. Hiniwa ka itlog. Anyway, I hope that enjoy mo sa aking video, and if you have suggestions or mga ideas kung saan pagpakita o self-love, please comment down below para atong matako sa akong mga umaabot nga mga videos. And mga pasayan yan, please follow me on Facebook, Instagram, and Twitter para makabalo mo sa akong mga events, akong mga activities, o mga latest nga mga posts. Mga pasayan yan, always remember that learning to love yourself is the greatest love of all. Nganong single man gihapon ko? Hapit na mawala ang kaanyag ni ining mga bulak. Basin tungod single bed ang akong higdaanan. Basin tungod wala ako'y dughan nga pwede niyang mahikap. O basin tungod hapit nang mahurot ang akong buhok. Basin tungod sa akong mga bungot nga napasidian kanako kung unsa ko. Basin tungod mas bililon pa para kanako ang akong pagpanarbaho. Basin mas gusto pa nako ang puti kaysa itong. Basin gusto nako nga mutilaw og himaya nga nag-inusara. Basin tungod dili ko gustong makiglali sa mga ginagmay nga mga butang. Sa kadaghan nga pwedeng mungigugma ka nako, nganong wala pa man ang akong giampo. Basing kailangan pa nako nga magpaabot pa, o basing kinahanglan pa nako ang mas taas nga pasensya. O basin mas taas pa ang akong tungasunon para makauban siya. Basin tungod mas tawhay para kanako ang tingog sa ulan. Basin tungod mas gusto pa nako nga maglakaw kaysa musakay. Basin tungod mas gusto nako nga makauban ang akong mga higala. Basin tungod nga mas magmalipayon ko kung naa sila. Basin tungod dili ko kahatag og mga anak ang malipayon nga pamilya nga gipangandoy niya. O gugma, moabot pa ba kaha ka? Basin.